dili man tugdigos guys. Ready na kayo ang payong diri, harbato na dayon. Hala. Hello baby. Giuhaw gyud ko no, so manakata dito sa clips. Uy, hangin kay dinhi guys. Lami kayo. Dito. Teka, nakalawang ko ba? Mama ni. Dede, apil na siya. Padulong sa mo ah. Napangyuan po ninyo. Kuha na kong naong. No, Joy, dili na double chin. Triple na. Muni ang ilang cafe diri guys. He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Tapos diri guys kay kuan ay mga godly songs, so hindi mo mag-chill diri Nade live band diri unya. So, how's the Coke? How's the Sprite? Wala may nag-order og snacks na katong naman sila burger, fries, and everything. Pero dili pa available as of the moment. Cute din siya. Ke. Smile ke. Oh, cheers kita. Cheers. Doon lang siya kaysa sa Uraya. Kaya the last time we went to Uraya, layo jud siya guys. Nya ulan pa jud to guys. So malas jud. Karon kay gwapo ang panahon. Dami kay mag-chill diri kay hangin kayo. Yes. Later guys, itour ta mo diri vlog. Hi fans. Ciao. Hi fans. Tek pa man. Ay. Hit you with that tudut. Dance na lang. No. Ha? Wala ka sa mod? Yes. Wala din sa mod. Dali na lang gawin. Dito ba magbiya din ayo. Ini picturean dia. Ami ka. Hold. Pag-vlog. Vlog. Hello everyone. Say hi. Sige, pag-vlog. Tara nga ha. Yun, nag-vlog siya di. Say hi. Mommy, say mommy. Mami. Love you, daddy. Hello, Mami. Sige na. Ano. Na, say hi. So, mamali na may sa Viewpoint. Let's. Oh, Viewpoint version 2. kaya palagi isa diri ka. Ano man ni? Diri ang exit. Ano man ni diri? Lalo. Oh. So,
Ramon leader. Ramon leader guys. Follow the leader. Naka-orange og helmet. Maria ang viewpoint guys sa may bahay pamahalaan munisipyo dito. Munisipyo ng Talaingod. Muna mula stop karon. Dito sa kwan ba? Hoy, Panabo sa kanito yung ikaw nga hagdanan? mabunaw. Umabunaw. Sa Maragusan pod ginapoy hagdan hagdan. Naman kung balay yung hagdanan. Wow. Pero gyud. Pila man ka steps? Uy, giatay mura man kuan uy. Upig pa may bagyo ani. Uy, usaon ako si Imki. Light shot na. Sige, trapo lang to sunod. Ready, dali. Oh, tanawa diyo, tanawi mga anak ko. Ha?